Kasamtangang congressman sa 1st District sa Cagayan de Oro City, gipang himakak ang alegasyon sa iyang kaatbang sa umaabot nga eleksyon nga siya ang nagpaluyo sa disqualification case niini sa COMELEC. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Una nang gibutyag ni Cagayan de Oro City Barangay Kapitan o Congressional Aspirant Rainier Joaquin Uy nga si 1st District Congressman Lordan Suwan ang nagpaluyo sa disqualification case niini karon sa COMELEC. Sumala niya nga tungod sa sulat ni Congressman Suwan ngadto sa COMELEC ang hinungdan sa maong kaso. Giangko ni Suwan ang pagpadala og sulat sa COMELEC may kalabutan sa questionable nga pagsaka sa ihap sa mga transferred new voters sa Barangay Carmen. Nana kadaghan ang nibalhin sa isa ka barangay huna-huna. Mura kauswagan na malhin sa antibuhok voters sa kauswagan na malhin sa Carmen. Inana kadako ang nahitabo. So ngano ako mai-blame ana nga ila man ang binuhatan. Dugang ni Suwan nga bisan siya nakurat sa gipagula sa COMELEC nga disqualification case, gihimakak niya ang aligasyon sa kampo ni Uy nga gigamit ni Suwan ang iyang posisyon ug impluwensya sa COMELEC. Ang akong gusto raman ato kay dili lang gito makabutar ang dili taga diri sa atong distrito kay kuan man na siya mabulabog man ang ato ang election diri sa 1st District. Kung naay taga dili atong district nga namalhin diri kay gibinuangan ang ato ang electoral process ana. Naglaom kuno karon ang kampo ni Uy nga mahatagan og patas nga pagdungog sa COMELEC ang iyang disqualification case nga giatubang karon. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.